Malipayon nga mikuha sa ilang mga premyo ang mananaog sa Pasigarbo sa Sugbo raffle draw nga gipahigayon ni adtong Setyembre 19 sa Capitol Social Hall. Sa 50 ka mga winners, 45 lang ang nakatunga aron kuhaon ang ilang mga premyo. Ang 5 nga wala makatunga tungod sa importante nga gilakaw apan mamahimong makaadto sa Kapitolyo sa bisan unsang adlaw aron kuhaon ang premyo. Dako ang pasalamat ni Ma'am Emilita Pilonio, usa ka magtutudlo gikan sa lungsod sa Bulhoon, nga siya ang nakaangkon sa grand prize nga brand new Toyota Hilux. Kay matud niya, dugay na kini nga pangandoy sa iyang pamilya. Gawas ni ana, naghuna-huna sad si Ma'am Emilita nga ang ilang tunghaan makagamit usab sa maong sakyanan. Pasalamat gyud ko kay sa una Pasigarbo sa Sugbo ang activity lang karon iya nang gipunan og raffle draw nga online raffle electronic raffle draw nga tagaan pud niya og chance ang mga kanang nangandoy nga makakuha kay kami nangandoy mo gyud mi ani. Daghan pa unta nga grasya labi na sa kinabuhi tagaan unta siya og mayong lawas. Gawas ni Emilita, swerte usab nga midaog sa raffle draw ang duha ka mga tinun-an, sila si Andrea ug Aldren nga gikan pa sa isla sa Bantayan ug Camotes. Nilabang aron personal nga kuhaon ang ilang premyo nga laptop ug cellphone. Alang ni Andrea nga ang laptop dako kaayo og tabang sa iyang pag-eskwela ilabi na sa online class. Kapag ingon na nakadaog kog laptop ay bigog scammer kay medyo ba ako kabaw sir ni mo to thankful kay ko kay nilanta ko kuan kanang live kay niingon man nga naglanta kag live karon nya na siya nga niya ko nga wala baya na di ay gyud nya paglanta na ako na thankful naglukso-lukso jud ko sir nya nanawag ko sa akong mama nga nakadaog ko ba kay mo na to naglibog na jud ko na pa mig research kay science school ba ang akong school nya bisa grade 9 pa ko na jud mig research nya mo to akong gilibo na sa mani ayo nagdungog gid ni Lord akong prayer. Sa iyang bahin si Aldren, iya gayud daw ihatag sa iyang manghud ang nadag-an nga cellphone. Ang ako nadagan nga cellphone is akong ihatag sa akong manghud para magamit niya sa pag-eskwela. Kahinumduman nga gikan sa 116,000 nga online voters, kapin 1,800 ang ni-qualify sa raffle draw alang sa 50 ka mga premyo. Gihimo nato nga patakaran nga gikinahanglan sa kada 5 ka contingent mo pili ka og usa. Sa 5 nga ni perform asa man ni ana ang imong gusto. 50 man ni kabuok. So out of the 50 contingents you had to vote 10 times. Mao na ang nakaayo sa listening to instruction. Kamo listening to instruction mo. Kay sa 10 times nimong pagbutar, kung usa ni ana napilian nimo ang champion, which in this case was the city of Karkar, ang Kabkaban Festival, then you qualify for the electronic raffle. Ang online voting maoy labing unang higayon nga gipahigayon sa Kapitolyo atol sa Pasigarbo sa Sugbo Grand Ritual Showdown. Nganong gihimo ni nato? Live to ang electronic raffle because we wanted to show that everything was above board. Nga wa ni trampas, wa ni binuang, kay never, ever suspect or even whisper any suggestion that the province, this provincial government of Cebu, magbinuang. We are the #1 province in the entire country. And we got this way because we always do things right. John Granada, Balita sa Sugbo.